Sa mga pag hikap lagi pataka lagi. Hikap ka pag alkohol. Casino, etil, alcohol. Hmm. Para pawa sa germs. Datuan na din nato po, no? Mao lagi. Pero di gyapon punta ka pataka. Kay delikado man. Kung sa may tabo na to po, no? Kung si Nyorsibyo ba makahibaw nga naa na tong kandi. Ako ng pagkahikitan ng imong ulo mon. Nga magligid-ligid na siyuta. Kay punggutan ka sa man sa imong o. Simbaho in town. Siyempre kay mahibawan unya ta. Ay kita may naghupot sa kanding. Siguro dong di ta mapasaylo. Maputlang ka sa imong o. Ayaw lang sa dunta ng punggutan ta sa oo. Unsa man day gusto nimo? Bitaya lang ko. Kay duduhaan pa ko mabuhi anak, bukatan na yung pesi, di taga ko pak, buhi ko. Naon sabi ka? Kinang bitay sakit kay na. Sakit dahil na. Sakit kay na oy. Ay mga buhi pa ko unya bitayon ka. Ang punggutan din na sakit. Ay kung bunggutan ka, kalit ra man kaayo. Ah. Dili na sakit, di ka ka-feel og sakit. Samo ka. Uno. Pero mas sakit ang punggutan sa oban eh. Di ako mo itaon ang atong o sa tadtaran. Hiwaon tag sundang. Palitan ang sundang habulan. Dugay kay maputol. Nala sige. Gabso na lang. Nasamot. Samot ka sakit. Mao gani. Pero una nila buhato na ino ni mugod nga haita una na niyong tadtaran ha. Tadtaran naman ang kanang atsa ha. Para diretso ra ba? Inig tigbas. Putol diretso way sakit. Mao ginako amon. Kung gusto ko may tabo mo lang ka mamatay ta. Ay, paputol na diretso eh. Ako, di ko paputol eh. Pabitay lang yun ko. Lain na kanimutan aon, no? Unsa? Ini kaputol si mong oba. Ano naman? Nya mo untol. Lagi bula. Bulas bilyard? Ikaw! Gilad kay kita naon pabitay. Ano man? Kaya ngayon kaslapa. Putol na ibo ko. Kay baboy. Bahala ka rin. Basta ako, paputol ko. Ikaw, pabitay ka. Sa dungano lang tanda mo to eh. Gusto sa kay tuyo nito hana eh. Say, balita to eh. Ikaw gituyo na ko buni. Kay mura nakagubot ning kabutanga. Gumika nimo. Ano man? Si Sir Marlon. Gilansisan mo kong hilin. Nya, ipugo si hilin pag pangutanan ni Sir Marlon kung uya ba mong duha. Unya? Si hilin sab unsa na sud siyang miangkon nga uyab kuno mo. Nya, pag angko ni Helen, nilumpat sa dayon si Sir Marlon. Aw, nilumpats ka suko. Gusto ganig makikipinatyan na diya dayon. Kana, Bon, matuman na gud ang imong pangandoy nga maputlan kag o. Ay. Unsa sa ni si Helen eh. May angkon man. May angkon. Dili, tinuod na. Dili na tinuod. Ita ning gwapo ta eh. Bisan pa, Bon. Matinuod og sa madi, di ang masuko si Sir Marlon na. Oo, lagi. Hindi man ko takabasol ko na niya agad. Nya, Kaya di mo siya gusto nga si Helen. Anhin ako. mamugos gud ay siya nga wa man gyud nagagusto na si Helen. Kaya bawa na bitaw kas kinaya ng tawana. Di masabtan. Ayun lang mo paglantogi. Ang maya ni mong buhaton buni. Adto ni mo si Sir Marlon kay perti ra man sukuan nimo. Adtuon ako. Oh, Unya, unsa may isulti na ko niya. imo siya eksplikaran nga ang katong pagtando ni Helen, iya ra to. Wa to nimo sugua. Haka biyana eh. Naora nimo ba? Malambi ko ng gastripak. Gilain akong tiyan da. Ang balita eh. Klaro ano. Di sad siguro maayo to nga si Buni mo adto ni Sir Marlon. Yang sao man anaron. Napirti masukuha ang Sir Marlon. Bisan pag si Buni mo adto pero makauaw sa gaya na oy kung siya may mubakwi dito. Yang sao lagi na anaron.
Kinahanglan si Helen gimubako siyang gisulti ni Sir Marlon. Okay ra ka bon? Gusto si Montoy ay. Hangyo lang nato si Helen. Para nako, ikaw gid ang angay bon. Si Helen ang angay mo bakkoy sa iyang gisulti. Aron di masuko Sir Marlon. Unya, mubakwi ka to silin nga tong Sir Marlon. Anong bakoy ay? Nga nagutawag di magkatinuod. Sige na lang, Toy. Ako lang paninggamutan nga akong istoryahan si Helen. Nagabot na lang gikan sa iyang trabaho kunyang hapon. Bantaya, siguro ha. Malagi! Sige, arin lang ko. Ay, wapo ba ka nun? Siguro, hindi na magtatado. Ang ka nahilin. Baka mo na lagi. Doon ang gugit ko sa nalipin. Mag-isod sila mo. Oo, ga. Mag-isa sila mo po, mga ilang kasama. Bubog na asa. Ay, doy. Katiyo, tragod. Unsa man na? Si tatay ba murang tugusok ko eh. Ako na yan pa, ati manos kanding. Ayaw yung pagsugot ha. Di man dyan ko masugot. Di mo kasalig nimo kay babae man ka. Gawas pa ana. Tungayon niya ako sa kanding. Ngayon sa may pong ni tatay. Kada buntag lagi ko no ako'y mulawig sa kanding. Nyahipuson pagkahapon. Basta ako, di dyan ko masugot. Ikaw sad floor, balibad ha. Ing di dyan ka kay manungay ang kanding. Suntigid sa tatay di ha. Ayaw yung sugot nga. Ako mag-atiman ana eh. Kapoy biya ana eh. Ay, sawa ka floor eh. Di naman na kinahanglan ing ng tatay. Basta ako ug masayo, ako'y mulawig sa mga kanding. Halag masuko siya na ako eh. Naman sama? No, si tatay na ay. Iya migiing na ni Andoy nga mag-ilis mig trabaho. Ako na mo atiman sa kanding kada buntag. Nay, badlunga ko na sa tatay, nay. Ano masuko magyuna siya nga ako'y maatiman sa kanding. Yun na sa good Andoy. Bisag ako supak man kuha na yung abilidad sad. Lalo mamugog kag buntag hapon. Imong giapungan na. Din alang gani ko kasugo ni mo diri sa lukon sa bay. Daghan lagi kayong mga kawatan, nay. Mahadlo ko nga kawaton na sila. Pero di sad sa ingon ana, nga apungan na lang gyud nimo ang kanding. Pagkahuman nimo glawig, pwede na nimo biyaan. Aron makasugo sa guni mo bas nga lihukon dinhi sa bay. Kunya, nay. Kung si Flor atong pabantayon sa mga kanding, kunya moduol ang mga kawatan, baka pugong ka siya nga sakmitan siya. Gawas lang anak doy. Sungayon lagi ko sa kanding eh. Hadlok taan na. Ano na diha ron? Na. Rinat ta kay napay buhaton dis taas. Okay, ano sa nito? Nindot din mga po. Doktor, ano ko? Bisyo jutaan ni Bart. Kaya nailan na kas mga tao. Mo lagi. Pero katong mga tao part ba? Nga gada atong kanding. Tagadiin ka to sila no? Lamit. Sang ka, uy. Bitibo. Tibo na tumbala pa da. Manggawas kayo mong dutang espiritu pa. Hindi to eh. Giyaw-yaw ng lubot ng kupart. Unsa tayo mo kuan kaniya, sulti kaniya? Katong mga tao ba? Kabantay ka to, katong gaguyod sa kanding, mga kanding. Oh. Katong tagadiin ka to sila. Ah, taga didtor tong mga tuwan na part. Hindi tayo part. May bawang tughain to po yun. Kimuto itong panidaan. Maglisod kita ni. Nalagmit. Nalkansi pa ta. Kita pa'y masignit ani. Masiyat pa tas taro. Hilong dahi simbak ko koy. Mo na magamping ta. Oh, planoon tanig maayo. Ang nakalisod ani part. Kay nailan ran duha. Aw. Di tam manido galawan.
Sa gabi, dito mo lihok. Panidan tayo ng gabi. Basta ang importante, ang kanding ra gyud. Kanding good. Makalugar tas kwarta. Pilon tong kwarta part. Kay paminaw ginako part. Kanay lang napatibok sa bangko. Milyon na na. Milyon na lagi. Ano ka? Kuminaw na yung part. Ilado kay ka dito. Ako? Hmm. Og ako maabot dito part. Magkagubo tong lugar ah. Magdagandagan pa doon ako. Tsaka artista. Pistas mata nga dakponon ko dito. Artista. Mausan no? Ya, aminaw na yung part. Ako. Ikaw na hindi mo kasikat dito. Wala mo kumunang naon mo. Ang paragod pa mo. Iba. Okay, Iba. Pintal ragamay kuwang. Ay, pitalan mo akong naong. Oo, pintalan yun. Yung manguam ni costume Santa Claus. Santa Claus. Oo. Kalayo ato. Ato motor pool. Huwag kita kaplite. Sabihin, motor pool ba? Aw. North Pole? Aw, North Pole ba? Dili sa nama, kalayo ato. Lisod bitag kaon, sige bitag saging. Usan nga CPO. Ingon man kang mahuwam ta. Ato tag tindahan. Nya. Manguha lang tag costume. Mga ano. Okay ni Bert. Ay ay. Nya. Paminaw ni mo. Di kumilan. Ilhal. Pintalan ako na imong naong oh. Botangan kag bungot na kay costume. Ulas bi mayop. Padakon ta na imong tiyan. Saan ka? Hala ka na part ay. Madiskwido pa lang inuhon ta. Masko ka na eh. Si Masko. Nindot atong Pasko. Ano na, agmayro po. Makakustuma na na atong giplano. Nya. Dato pang Santa Claus. Kung tayo makuha ng kanding. Mag-una sa imong kanding. Magpasang kagsako. Pansad si Tiyo. O na. Niya malingir ka ng ano. Ho, ho, ho. Day.